Sayo nga gidala sa amahan nga si Carlos Cerezo ang iyang anak nga si Rafael dinhi sa Almendras Gym, Davao City aron pabakunahan batok COVID-19. Sumala ni Carlos, isip usa ka ginikanan katungod niya nga maproteksyonan ang panglawas sa iyang mga anak, hilabi na nga naapa gihapon ang presensya sa makamatay nga virus. Ang iyang anak nga si Rafael na lang ang wala mabakunahi batok COVID-19 sa iyang 5 ka mga anak. Hinungdan nga wala na siya magduaduha nga babakunahan si Rafael ug nakasiguro usab siya nga luwas ang iturok nga bakuna sa iyang anak. Kagahapon gisugdan dinhi sa Almendras Gym ang vaccination sa mga bata edad 5 hangtod 11. Usa lang ang Almendras Gym sa mga vaccination site sa syudad alang sa nagpadayong pediatric vaccination. Obligasyon man na sa matag parents nga i-secure nga atong mga anak na protection against any diseases and illnesses. And then pangalawa, we have to support yung programa ng gobyerno, which is libre ni siya. Sumala ni Rafael, wala siya mahadlok dihang giturukan siya og bakuna. Hindi naman, wala ko na takot. Kasi alam ko hindi man siya masakit. Makita nga mingaw ang ikaduhang adlaw sa Res Bakuna Kids sa Almendras Gym kung asa gisugdan ang vaccination kagahapon Pebrero 21. Aminado si Dr. Angelo Jason Uy, ang District Health Physician, duna pay pagduaduha ang mga ginikanan nga pabakunahan ng ilang mga anak batok COVID-19. Hinungdan nga mingaw ug ubos pa ang ihap sa ilang mga nabakunahang mga bata. Since gahapon na kami so far around mga 60 plus lang na vaccinees. As of now, up to 31 na mo ang recorded vaccinees karon, so medyo hinay gid ang medyo hesitant pa ato mga mothers na sa ato families na magpabakuna so far sila mga anak. Dugang ni Dr. Angelo, padayon ng ilang pag-auhag ug pagpasabot sa mga ginikanan, hilabi na ang mga nagduaduha pa nga luwas ug epektibo ang bakuna batok COVID-19 pinaagi sa ilang social media. Usually nag-promote me through social media na may mga gina-post na schedules o mga available sites kung asa sila pwede magpa-vaccine. And of course, promoting awareness na po sa ato ang mga mothers na gina-encourage na mo sila mag-vaccine. Giklaro sab ni Dr. Angelo, kutob sa moabot sa ilang pediatric vaccination site, ilahang i-cater ang mga ginikanan nga magpabakuna sa ilahang mga anak sugod 8:00 sa buntag hangtod 2:00 sa hapon. Aron mas madani ug malingaw ang mga bata ato sa ilang pagbakuna, gipuno sa mga dekorasyon ang sulod sa Almendras Gym. Dunay mga gipangbitay nga mga dekorasyon, nagkadayang color sa balloons ug mga cartoon characters kung asa pwedeng magpa-picture ang mga bata human sa ilang pagbakuna. Ug duna sab pahalipay nga mga candy ang ipanghatag kanila. Tema sa vaccination site sulod sa Almendras Gym ang Candyland. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.